hapit na magdaog ang NBA. So pildi man akong team, Golden State. Nangita na lang sa kuroglain nga mga team nga second option aron malingaw kog tan-aw. Nindot no kanabitang na ay contest, na ay kanabang kompetisyon, yan natay gipaboran. Murag aligre sa kaistanan ba ang duwa ba labi na makadaog ta mag-isa-isa tas atong kamot eh. Muna si Jesus ni deklarar siya, ingon siya, gidaog ko na ang kalibutan. Nag-isa-isa siyang kamot si Jesus kay nabuntog niya ang kalibutan niya. Mausa na iyang sugo nato, siya ay mong kahadlok sa kalibutan. Pakighiusa mo nako kay ato gining pildihon ang kalibutan. So ang tinuod ay natong kontra nining atong kompetisyon sa kinabuhi, dili di ay ang kanang imong tupad. Di na mo'y kontra. Ang kontra sa Golden State nga tinudan ay dili di itong Lakers. Ang Lakers sad karon Denver Nuggets, di sad na mo'y tinuod nilang kontra. Ang tinuod ay kontra ang kalibutan. Nya, kumusta man mo ron? Nakigkontra mo sa kalibutan o nakig-amigo? Ay, mga naong sa amigos kalibutan ay di dayon katubag, no? Ana mga amigos kalibutan mahaugno ko na unsa may hinagiban nga ibuntog sa kalibutan nga gigamit sa mga apostoles, gigamit ni Kristo, gigamit ni Maria o gigamit sa mga santos. Gideklarar kana ni San Pablo ug ato po nang gihuptan sa atong simbahang Katoliko. Unsa man? The three great virtues. Unsa man to? Faith, hope, and love. Pagtuo, paglaom, ug paghigugma. Basta dili ta moundang anang atong pagtuo, atong paglaom ug paghigugma, di kita mabuntog sa kalibutan. Mao na sila si San Pablo, ang ilang pagtuos Ginoo gihuptan kinila bisan pag naay makiglantugi, di gina nila usbon ang ilang pagtuo ni Kristo nga si Kristo mao ang Dios, mao ang Mesiyas, mao ang bugtong manluluwas. Karon na may daghan nga mag-angkon-angkon nga ako mao na ang manluluwas, ako mao na ang Mesiyas, ako mao na ang inyong Ginoo. Di na natutuhuan. Si Kristo ra gyud. Daghan sang mo discredit karon, tuo mamuan ang Kristo nga bana man na ni Maria Magdalena, daghan na sila anak. Panday ra man na. Di kita mo usab kana ra gyud pagtuo nato. Nya nay usahay ingnon tab sige ron, sigig sangyaw di ba patyon kanamo. Naman na no. Sigig sangyaw ng inyong Ginoo di ba patyon mo namo. Si Pedro Calungsod, si San Lorenzo Ruiz, o sila San Pablo, o uban pang mga martyrs, nagpakamatay, Kristo ragi amo, mao ragi manluluwas. Gilingi ay mong tupad. Ing naugpatyon ka, saman, sugot ka, dili. Patyon na ganita kay tungod di na tapatuhuon ni Kristo, ato dayong i-insert ang second na great virtue, ang hope, na bisag mga matay ta dinhis kalibutan, matiguang man or mabatanon atong edad, bitayon man ta, pusilon, putlas liog, lansang sa cross, batuon, sunugon nga buhi, ituslo da ng septic tank, patumbo na ng baga, kayo, tuslokog dagom atong mga tudlo nga moabot nga riyaring punuas tudlo ang dagom, mulaom kita
nga kining maong mga samad maayo ra gid ni, nga kining akong nga naputol unya naligid ibalik ra gid ni taod sa Ginoo. No, kining akong lawas nga na paig sa kayo mo hapsay ra gid ni balik. Kining akong lawas nga tagud-tagurong sa sundang sa Amang Pedro kalungsod matipon ra gid ni balik. Mo nay paglaom. Mo na kung batunan ni sa mga magtiayon, siguro gyud nga maluwas ang pamilya. Ang asawa sunugon sa bana ba, duslitan ang naong. Yang sa may buhaton sa asawa, bisag mga sunog ni akong naong, ang akong kasing-kasing, padayon ra gyung nahigugma nimo. Di ba? Mo na gitawag nga love conquers all. Mubuhat mo ana ang mga asawa. Dili, pildi mo sa kalibutan. Nga moingon ang Golden State, bisag pildi mi, daog yapon mi kay we love Lakers. Pildi hono na ba sa nung Lakers karon ni noon. Unya, kana bang samtang doon natay murag kompetisyon din sa kalibutan, sama ng sports, beauty contest, sama ng ubang pang mga kompetisyon. Ang kompetisyon butangan nato og love, butangan nato og faith, nga naa dihay Ginoo, motuo ta nga naa dihay Ginoo. Nga bisan pag magkompetisyon o kinsay modaog sa barangay elections or national elections, dili importante ni daog bakog na pildi. Ang importante nga bisag na pildi ko, ang akong pagtuos Ginoo nga gisugo ko niya pag alagad, ang akong paglaom nga naas pag-alagad ang akong kadaugan nga tinud-anay nga naa sa akong paghigugma sa akong isig ka mga politicians ug sa akong katawhan nga gustong alagaran, ug ako ning padayonon ang daog diha sa counting sa kumilik, dili na importante. Ngano maday mapildi kapag ka barangay kapitan nga kompetisyon, wa ka ma-declare sa kumilik, di gyud ka kapanglimpyo anang atong kanal diha. Naputol imong kamot, imong tiil naputol, kusog magikang nituyok sa barangay siging pangumpanya, karon dayang napildi kunuhay ka sa counting sa kumilik, din akamutuo magisugo kas Ginoo paglimpyo anang kanal, limpyohin na diyang karsada, butangin nag drainage ang mga naglinaw nga mga tubig diha nang atong mga silingan, padak-in ang mga karsada, ana di ka kahimo ana. Pila may termino anang barangay kapitan? Tulo ka toy? Mapildi kunuhay ka sa counting. Nya naa dihay pitos keng daan. Ana ipadong di ana, na pitos keng daan. Imo nang sugdag panpan ini kapildi nimo. Ana. Ikara usa. Nawa, human tulo ka tuig, dako na kay nang daan. Imo pa ginang simintohon. Sunod dagan kag mayor daog ka. Hindi mamungto. Pero di naman sa kaganahang mudagan, nga naman, kahibaw naman ka mo alagad, na namang imong kalipay sa pag-alagad, magunsa man tong na-declare og nidaog nga, sige lag pangurakot, sige lag inom, sige lag pahimos, impirnohonon to. Di ba? Ug mao ni ang power of Christian people. Kitang mga bunyagan nga mga Katoliko, mao ni ang atong gahom. Ang gahom sa pagtuo, paglaom o paghigugma. Mo nang dili gyud mawa ang atong kalinaw, dili mawa ang atong kalipay, dili mawa ang atong kabalaan. Sige ra gyud ta og higugma. Nya og mahigugma ka, sige yung hatag, siging hatag. Why? Kana go mag-away ta, tungod mangguna kay magsigitag hakot para sa kaugalingon, pero magsigitag hinatagay, ay why away oy. Wag yo'y away. Nawa karon kaning namalit na tugslat, ato din ning kaaway. Kamu mo mamalit, mura mo kaaway. Pero kaning namalit,
20 ni oy. Atong dag or SBF dag gahapon as of yesterday niabot ng atong halin og 20,163 ka slots. Oh, salamat. Tungtong nag-20, sunod aning mga buwan, mo 30 na sad ni kay paspas naman tarong namalit kay saka naman atong buildings kumbinto. So ato sa ning paspasan, tag 500 ra bitaw ni, napay 55,837 ka available slots. Nya sa ato sad nga special slot para sa pagtapos atong Flores, MMPP nga slot na nasa tayhalin nga 6,855 ka slots. Oh, pakpak ya po. Nawa di ba mo pakpak ta kay ngano man nang hatag namay nang hatag. Ilingiyay mo tupad. Ina nakatag na ka. Oh, na pangutan na. Sige lang kag pangayos Ginoo, Ginoo tagay kog maing panglawas, Ginoo masuccessful unta akong mga anak, Ginoo makapasar ta ko sa exam, Ginoo in taon ma-promote ako sa trabaho, Ginoo maka-abroad unta ko, Ginoo mahalin unta ning among yuta, Ginoo bisag unsa na la itong gipangayos Ginoo, pero inigingos Ginoo palit og slot. Ayaw sa Lord, magtigom pa ko, buangon ka. Oh, napatay 3,145 ka slots. 3,145 na lang ka slots. Tag 100 ni. Kotob na di karong Domingo. Mupalit gay mo ani na amoy Mother Mary's protective power. Nya, di mo mupalit, wa mo'y protection. Oh, ngano di man kang palit, nga naamang kay ikapalit. Wa di mo ikapalit di ay 100. Di lang ka mo inom og soft drinks, di lang ka mo snacks anang adlawa, kapalit na ka. Di ba? Bisan ka na mga batang gagmay, di lang na sila moduwa og computer, mga 3 ka adlaw, wa na, kapalit na 100. Di ba? Labaw na ng manigarilyo. Di lang kang palit og sigarilyo anang adlaw, di pa man jud ka mamatay. Katong imong budget sa sigarilyo imo tong ipalit og slot o bagay siguro duha pa ka slots imong mapalit. Labi na ginang mutaya mupatad anang swertres, di lang kang patad swertres mga 3 ka adlaw, kapalit pa kag 5 ka slots. No, pilam nang 5 500 nya i-times mo na sa Ginoo og 100, pila may moabot nimo nya? 500 times 100 pila man? Di ra ba ka mo kwenta? Pila? Uy. Di mo ka mo? 50,000. Oh, sunanga na. Kadali ras 50,000. Siguro na. Siguro. Masiguro pa na kaysa swertres. Ano man, ang Ginoo dili bakakon. Ingon siya, kung unsay akong gisaad, ako ginang tumanon. Pero kanang sugal, bakakon kay nastanan. 40 ka bakakon ana. Dani-danihon lang kas dako kay premyo, pero ang resulta usara gyud mo daog. Pila mamong nagkompetensyahay, milyon kapin. Usaray mo daog. Buang ka diya, nakuan ka, nailad ka. Pero sa Ginoo, mamalit mong slatanan, kamong tanan mo daog. Nga naman, abunda kayong Ginoo, previewhan mong tanan, mauna siya'y atong pagtuo, mauna'y atong paglaom, mauna'y atong paghigugma, o pinaagi ni ana, magmadaugon tas kalibutan, dili na ta mag-away, di na ta magsigig sinawayay, labaw tanan, di na ta maggubat o magpinatyanay.